Kay ang mga tao unya, mahigugmaon man sa ilang kaugalingon. Si Kristo baya nagtudlo nga dili dapat magdinalo ang tao. Likayi ang pagkadalo. Mao ni ang kinaiya sa dalo. Mahigugmaon sa ilang kaugalingon. Sa material ni mga kaigsunan, mga kagalaan, ang gipunting diri ni Kristo. Og siya miingon kanila, magmatngon kamo, og likayi ninyo ang tanang dagway sa kadalo. Kay ang kinabuhi sa tao wala diya sa kadagaya sa iyang mga katigayunan. Ang mao nga taong dato, daghang abot ang iyahang mga pananom. Namalandong siya, pero walay labot ang Dios. Pero walay labot ang Dios. Sa ato pa, kini di ay mahigugmaon sa iyang kaugalingon, gipakasama kani ni Kristo sa taong dalo. Unsa namang karon nga kapanahonan magaigsunan, lahi na kayo. Gipadayag na gyud kung unsa gyud ang kinaiya sa mga tao karon. Dunay mga dalo sa material nga mga butang. Og mas ni grabe karon, mas ni worse mga kaigsunan, mga kagalaan. Kay dili lang sa material nga kadalo ang gipakita sa kinaiya sa mga tao, apan bisan gani og maghisgota og katarungan ngadtos kamatuoran. Daghan kaayong mga tao karon nga puno sa pagpangangkon sa ilang kaugalingon, nga sila mao ang tinuod nga tinukod, sila mao ang tinuod nga katawhan sa Dios. Matik din ninyo kung unsa nga klase nga kinaiya ang gipakita sa mga tao karon. Majority magkaigsunan, mga kagalaan, nahimong mahigugmaon sa ilang kaugalingon. Bahala nagmapasakita nila ang ilang isig katao, bahala nagmayatakan ang katungod sa tao, ang importante makita ang ilang kaugalingon. Sa mga material nga mga butang, amo ang menteryo.